Ano sa tanak? Nag-study. Yahoo! Isa subject. English. Better English. Oo. Testingan na to. Sige. Ano sa English sa maayo? Maayo, good. Sa nag-all? Nag-uunsad. Sa pagkaon? Pagkaon po. Oh. Tudlo ako ani pa be. So, subject? English Japon. English? Sayo na na. Mata na niya. Ano man? Unsa ang English sa gwapa pero pobre pa. Papa, pero pobre. Ah, Beautiful. pagtarong pa ba? Gani, ano sa English sa gwapa? Beauty. Ang pobre man siya, poor. Beautiful. Bantay ka lang ha. Lagi, beautiful. Kaning maot nga pobre. Wow, pobre. Poor. Poor yaga ba? Killing spree! Sino dito? Tapos yun, klaro mamata. Ito ka, ito ka ito eh. Wait, klaro pa pa nga. Kapatudlo ka na. Sinuod mong good. Patudloan na po ko pa be. Ano sa man? English na pod. English? Ah, basta English sa'yo, anak. Ano sa man? Kani, o sa English sa iring na na ligsan. Hilingan na Nixon? Katag. Pagtarong ka pa ba? Lagi katag, lagi. Pantay ka lang ha. Kani, ang English sa iro na naligsan. Ilong na naligsan. Dugmok. Napakaisig binuhan. Lagi, dugmok. Ano sa day? Kani, o sa English sa baboy na naligsan. Oh, pigsat. Isig binuhan. Lagi. Ito ikaw. Sige, ako na pod. Ikaw. Kani, o sa English sa isda na naligsan. Isda nga naligsan. Mga kabalo sa maday. Ide pislat o, pislat imong ilong o. Sige, binuang. Murag kataas ang ilong. Pislat ka. Oh no! Pa, Oh, tanto bitaw putot si mama. ano naman? Kaya sige magminal dita.